Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Have you been into sport? Di ko mahilig. Pero ganahan ko mo tanaw og MMA. Ganahan ko nang magkadugo ng kontra sa akong gipustahan. Unsa man, ginansip ka na? Ganahan. As a matter of fact, I sometimes play. MMA player ka? Fang sports lang. Pero dili professional. Dugay na kong way practice. Pero murag nakakita na ko praktisahan na. Taras gawas. Sport? Oh, hala, pa! Idara naman ko, batanon pa man ka. Ako ang angay nga mahadlok nimo. Unsa? Papa, Kadiyot lang. Kisa maning tuhan, ha? Usay papel ni niya kang Christine. Uyab. Boyfriend ako si Facundo. uyab di mo. Wala ka magingon dito. Of course. I should know. Nagtuo kang wa kumaybaw sa imong mga lakaw. Kung sa kinsa nga nahimo di mong mga flings, I know everything, Christine. Kinahanglan kong masayot sa imong mga lakaw sa dinhi ka pa sa syudad. Alang sa kayuhan sa akong anak. And so I know kung pila nakabuok na nahimo ni mong uya. O pila na sa kabuok ang mga heartbroken tungod ni mo, Christine. And that includes this man. Wa ko'y planong buwagan siya. Oh, plan for it karon pa lang iya. Kay deling mahimong magbaton og laing hinigugma samtang kaslunon ka na sa akong anak. What if ako ang dili makigbuwag niya? Nag-usik na kasungkot sa akong laway din ni Agusto. Huwag ka labay isulti o buhaton, ha? Alfonso. Should I tell stories now? Kung giunsa ni mo sa pag... No. Lo, Please. Do it. Di ka gustong bukhon ko akong baba sa laing bahin sa istorya. Ako na. Ako na musulti sa akong ngapo. Makalawom ka na, Alfonso. I'm very busy person, Augusto. Nasayod ka yun niya na. Kaysama na ko negosyante kausap. Kitang mga negosyante dili ganahan nga mausik ang atong mga oras, di ba? As much as I wanted to leave now. Pero gusto kong mabati nga musulti ka sa imong apo nga magpakasal sila sa akong anak. Wa ka na makahitak no. Ha? Wa na ang akong tiil sa imong kilid. Pero doon paghapon kang sikon. Yes, anak. May problema ba? Namuha mo ka diha, ha? Namuha mo ka sa kong atbang, gialimutan ka. Gusto kang hangyoon na tos Christine nga pagkusga ng aircon, ha? I'm getting tired with all of this. Pila? Ha? Ako ba'y mong gipagkigsultihan? Ikaw, pila? Oh, Facundo. Debito misa. pila? Usay gusto ni mong ipasabot, ha? Usay pila? Pilay utang sa puhan ni Christine mo. Ug bayaran ko kining tanan. Oh,
Hambugiro sabde kinig imong uyab, Christine. Facundo, Ang, tinuna. But-buton ni siya, papa, but-buton. Never nga nang hambog ko sagad. Pero kung pagpanghambog man ang matawag nga andam kong bayran ang tanang utang ni Sir Augusto, dihanin mo. Then, be it. But I am willing to pay. Di ka maka-afford. Try me. Pila? Mao ba? Mao ba ni tawhanang imong giingon, iho? Nga tag-iya ug usa ka asyenda dito sa probinsya? Ha? Asyenda ra ug probinsya pag yun. Oh, Alfonso, mahimo ba sa sunod higayon lanta magsulti? Gusto na kong mupahuway og balik. Dili! Di ka mahimong mupahuway kundi ni mo pugso ng imong amo. ngayon di ka man mabungat. You can't afford it. Mag-afford ka man, you will lose everything. Usa ka negosyante, you should know, we businessmen are always ready to take risk. Bisan mahurot pa ang imong kaptangan. Bisan mahurot ang akong kabtangan, maluwas ko lang si Sir Augusto ug si Christine. Ayog sugot pa, ha? Ayog sugot yun. Mga sawag yun ko ni Christine. Oh, hinamdami. Siya ay mamahimo na kong katimbang unya sa tanang negosyo ni kapatay ni mo. Iyo, Christian, may mo bagay lang una ka mo bukas sa imong mga baba. Ayog sugot, ha? Ayaw biya. 100 million. Chicken. Lo, I'm sorry. Makasalaw niya ta. Makasalaw niya ta. Gunita ko. saba, ano pagkupot ako, Pi? Diri ka sa kong pikas bahin. Huy! Anong gibalin man mo si Christine? Ha? Ako man ang pangasaunon. 500 million. Alfonso, Papa, ayaw pagsugot. No! 1 billion. Take it or leave it. Facundo, One billion? Mingang biya ka. Bahala ka. Tanaw ko mo, kadawato na ka. Hindi ko masugot pa, ha? Huwag kay bugti nga presyo. Huwag kay bugti ang presyo si Christine. Ako na siya, papa. Bahala ka. Matay ko ba? Matay ko. Ew, come here. Ay, Come here. ah. Daliw na dali. Magsulti na ta. Ay. Excuse us for a while, okay? Papa. Ayaw ko guyura ba? Papa. Facundo, andam ka mo bayad sa ingon ato kadako. Well, anong saon sa mong hapak? Nabuang ka? Kadako sa mong kantidad nga imong gi-offer nila. Dili ingon anak kadako ang imong utang ni Lolo, di ba? Di ba, Lo? yes. See? Pero may offer kag ingon ato kadako. Unsao naman lang kung makasinabot tong duha nga pulo sangol o kwarta. Unsao naman lang, ha? Then I will have to pay 1 billion to them. Unsa? Ew. Aso ko ni mo dan, Papa. Dali. Anong nagawas mo tagikan dito? Ha? Unsa man? Nahilo ka sa kwarta nga yung gi-offer ni mo. Ew. That's 1 billion. Dili mo ka na kita usad ako kasayon, ha? Imagine, ha? Makabilyon ka with just a snap. Madungagan ang atong asset niya na, iyo. Madungagan ang imong asset. Pero, makuha ano sab? Oh no. Imposible ka na. I always make sure nga kung makuhaan man ang atong kwarta,
may mapulin ini nga mas dako pa. Dili na mapulihan. Kay wa ni makapuli na ako nga imong anak kung mamatay na unya ko. Pero ayaw pagsulti og sama niya na, ha? Pues ayaw sa dawatang iyang tanyag. Kung di ka gustong mawa ko nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!